Hi guys, karon atong istoryaan unsaon pagtuol og babae. First kay moadto ka sa gawas, moadto ka sa mga public places like mga plaza, malls, or basta sa gawas dayon mao ni first step. Ang second step kay dapat makita gani kag babae na imong ganahan or imong naibuka or crush mo. Imo rin siyang tuulon dayon imong ilailahon. Di ka magunahon na og lain, dapat kung makita kag babae imong ganahan imo rin siyang tuulon. Maghihap ra kag 1 2 3 or 3 seconds. 1 2 3 dayon imo siyang tuulon. Mo to yung second step. Then ang third step kay imo introduce imong kagalingon like unsay pangalan nimo, taga-diin siya, dayon unsay pangalan niya, dayon ana tag unsay ang kanakuan ingnon nimo nga ganahan kaniya o gwapa siya, basta unsay masud sa imong una mo to imong istorya. Basta di lang ka magbinastos sa istorya, basta tarong lang imong pag-approach niya, tinarong ba